mo mga buhanga kung gipatay ni mo ako amigo. Butalo na kay kang buanga ka ha. Bade, guwapo kay tulisan karon. Kay mingaw kay dire oh. Sakto. Kay murag dagang kay antik dire. Brad, unahi dito Brad. Ikaw ra Brad, kay murag hawd kay kana Brad. Unsa man ka Brad? Ako'y leader. Musilon man ta karon. Oy, di lang gud ta maabot sa ingana god. Mao gani ikaw una, lakaw na. Sige. Agay! Hoy, ngano man ka? Danghagag yun ni mo oy. Nay dalan dire oh. Diha yung gani age. Bugo gyud kay ka ba? Tara na tara, kudali. Isa pa. Pre, dili ka ni kampo sa sundalo? Nga naman. Tanawa ro guna pre oh. Pairinganan. So man to ni. Padayon ta. Ikaw unang sulod. Sundi bi ako kay nadlok bi ako. Lakaw na, musunod ra lagi ko. Ground sa man to. Paminaw na ko murag nga nakasulod sa tong detachment. Clear the area. Sundalo gyud ay patay gyud kang bata ka. Pre, dagang kay bulawan pre. Bulawan bitaw. Narao, lami gini kay tingga. Park, tabang park. Bahala na. Luoy kay kumbade. Tago pre, ratsada na nay. Yate mo mga buhanga kung gipatay ni mo ako amigo. Butalo na kay kang buanga ka ha. Agay! Kung wala ka nang Yate ka pre, mission.